I will talk about choose wisely. Every choice counts. Paminaw mo ha, kay importante kay ini nga susi para sa inyong mga kinabuhi. Amen? Pilia ang sakto or pilia ang tama. Matag desisyon importante. Nganong portahan ang ako ang gigamit? Di ba murag sa ato ang kinabuhi? Daghan kayong mga doors, di ba? Moingon ka open door, open opportunity. Di ba? Okay, example, imagine daw ni karon. Imagine ka nga mag-renovate kag kwarto nimo. So sa inyong balay, gusto ka nga nindot ang imong kwarto. Kay imuha man ang personal. Yan, ikaw gi magbuot unsay imong gusto, unsay color. Kaning sa unom kapurtahan, asa may imuhang gusto diha? Nga design, nga color. No? Diba? Lain-lain ta, diba? Lain-lain ta. Gusto na ko ni kay royal ni, violet ni. Kabalo mo, kitang tanan, inaana ng sa atong kinabuhi. Inigsulod na to ana nga portahan, wala ta kabalo unsa na diya sa sulod. Basta na-attract lang ka kay nindot ang opportunity, gwapo ni, kay dako nig sweldo, kani kay kuan ni kayo kanang sikat ni siya nga kuan trabaho. Dako ni diri og mga tao diri ang mga ni graduate ani kuan jud mga di ba inaana ta mo tan-aw no? Physical atong tan-awon ma-attracta. Pero pag abot dito sa sulod, kabalo ka ba unsa na kalisod o kasayon? Kaha, mayong tagsayon. Nya daw be og lisod. Mo bitaw na mga igsoon nga kinahanglan sa atong kinabuhi. Usa mo magdesisyon, ampo isa. Sa dihang ang Bible nag-ingon choose life, it ultimately means choose God. Amen? Because this confirms that choosing life is choosing God. Amen? Okay, tanawon na to sa John 14:6. Basa ta. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. So see, wala gitago si God sa atua nga mga pamaraan. Naanatanan kay Jesus lang. Siya ang way, siya ang truth, ug siya ang life. Sa Bisaya, basahon nato. Mitubag si Jesus kaniya. Ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili pinaagi kanako. Amen. Okay. Na ako'y tulo ka puntos sa inyo ha karon. 3 points lang para masulod sa una-una. Point 1. Mga susi ni ha, igsoon. Okay, mga susi ninyo. Isa ka susi. Basta ta, right choices start with the right foundation. Basta sa Bisaya, ang sakto nga desisyon magasugod sa sakto nga pundasyon. Okay? Tanaw na to sa Bible. Asa na makita? Next, Proverbs 9:10. The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and knowledge of the Holy One is understanding. Sa Bisaya, kung gusto ka magmaalamon, tahura ang Ginoo. Kung ilhon mo ang balaan nga Dios, makaangkon kag panabot. So ibig sabihin, kung wala nimo tahura ang Ginoo, wala kay kahadlok, wala kay reverence, wala kay fear of the Lord. Di ka mahadlok makasala. Ay gamay rabitaw ni, stapler rabitaw ni, folder rabitaw ni. Ay wala man ako dito yuan, nabilin man dili ni kawat. Kwaon nimo. Ang kambyo, sobra. Ay gadanghag raman siya. Wa man siya nagkwenta. Sala na ko na. Oh, see? The fear of the Lord. Kaya kung mahadlok ka, mutahod ka sa Ginoo, nag-isip ka nga, what if si Jesus kauban nimo, tapad nimo si Jesus matag-adlaw? Buhaton kaya nimo ang imong gibuhat? Kana pangutan-ay mo sarili ana.
Every time, mulakaw ka, di ba ingon ka, Lord, tabangi ko magdesisyon, uban ni ko. Kay dili ka, kauban ako, dili ko musulod. Nya karon imong baliwalaon si Jesus? Dili ka mahadlok makasala. Ang tinuod nga kaalam, magsugod sa pagtahod. O kahadlok nga makasala sa Ginoo. Abi nimo ka ng word nga mahadlok sa Ginoo, murag, ato na siyang, pasabton ta mo ana, kay para sa ako, kung hadlok, fear. Pero kung imuha siyang i-analyze, it means reverence. Tahuron. To respect. So, mahadlok ka, makasala sa Ginoo. Dili kay mahadlok sa Ginoo. Pero mo mag-iingon sa Bible, mahadlok sa Ginoo. Ibig sabihin, mahadlok ka nga makasala. Kay gitahod ni mo siya. Understand? Okay. Kung tahuron nimo ang Dios, giyahan ka niya sa tama nga mga desisyon sa imong kinabuhi. Amen? Okay, tanawan nato ni sa Bible. Kani siya. Kaila mo ani? No? Kaila mo wala? Si Joseph, gitintal ni Potiphar. Dili na siya si Potiphar, asawa na, di ba Potiphar, murag babae no? Lalaki na si Potiphar, mo niya ang asawa. Yang si Potiphar, taas na siya granggo sa kingdom. Okay? Usa na siya ka sundalo, alagad na siya dito sa hari. So, iyang asawa, syempre, ikaw lalaki be, dato kay kasangatanan, can afford ka. Anything money can buy. Syempre, mangita dyo kag asawa nga trophy. Di ba? Kana pwede ra ibutang diha, masig. Di na mulihok. Kay trophy man. Masig di ka ba lumuluto. So I'm sure, ingon ana ng asawa ni Potiphar. Karon, masigi na siyang tanaw kay Joseph, manilhig, kamanghugas. Uy, kagwapo ba dyan yung tawana? Uy, mga gusto yun ako gunitan, bagahi siguro ni iyang kamot. Diba? So nagnasa na siya diha kaniyang asawa. Pero kung sa gibuhat ni Joseph, nidagan, nilikay. Amen? I'm sure gwapa ng asawa, humot siguro kayo na siya, no? Unsa kaya ang nahitabo kay Joseph kung gipagbigyan niya? No, tanawon na, bitaw no? What if nipatol gid ka siya? Unsa may benepisyo po nakuha niya? Okay? Now listen up. Tanaw na to. Number 1, temporary pleasure. Ang sala offers short-term lang ang satisfaction. Kana bitang pagbigyan nimo ng sala, kana imong kauwag ba? Wagon kay ka. Nya gipagbigyan gyud nimo imong uwag. Pero ang resulta wala na. Sin offers temporary pleasure. Number 2, favor from Potiphar's wife. I'm sure, ingno na siya sa asawa ni Potiphar. Darling, ayaw na lang na ibutang din ha si Joseph sa init. Diri na lang na siya sa balay, kay maayo kay siya man limpyo diri sa balay. Tapos na si Joseph. Joseph, gikan karon ikaw nang tigkalot sa akong likod. Promotion! Ayahay! Di ba? Next, avoidance of false accusation. Tingali dili na gyud niya butang-butangag sala. Siguro i-praise pa niya. Ingnon pa niya nga, Potiphar, increase ba ya si Joseph, ha? Tagai siya bonus kaduha sa isa ka tuig. Di ba? Nay mga ingunana di, I'm sure matingala na si Potiphar nga naman ni siya. May dugay na gud sila nag-uban, no? Matingala gid ning bana nga naman ni akong asawa kasi sige naman pang lipstick og pula. Nga pink ra man gyud siya sa una. Di ba? Nag-short na lagi ni Ron. Naagi mga inana ba? So, temporary lang madakpan gyud na. Amen? Temporary lang ni mga benepisyo niya. Ang judgment sa Ginoo, ang hukom sa Ginoo, di gyud ka makaiskapo. Nya, tan-awon po daw nato
kung unsay nawala, mawala kay Joseph. Kay kintay gihimo gid niya. Katutanan iya hatong makuha. Unya tan-awon daw nato. Next. Ang posible nga resulta kung nakasala si Joseph atong higayuna. Unsay nahitabo? Number 1, mawala iyang relationship with God. Kabalo mo isuon, dili gyud lalim nga malayo ka sa Ginoo. Kay pertig yung ngit-ngita sa imong dalan, di gyud ka kabalo sa kapadulong. So kung nagbuhat siya adto, mawala iyang relationship with God. O kabalo siya nga wala siya nakasala kay Potiphar lang. It was against the Lord. Next, number 3. His self-respect and character. Nawala ng respeto sa iyang kaugalingon. Wala nang respeto nimo. Abi ba nimo nga maski magbag-o na ka, pero katong mga tao nga nakaila sa imo kaniadto, ang isip nila inadto ra gyapon ka. Lisod gawas og i-prove nimo sa kadugay nga panahon nga ay nagpastor na din na siya. Di ba burikat man na siya sa una? Si Mary Magdalene di ay. Di ba? Di ba? Gibubo niya dito kay Jesus, di ba? Mahal ka itong nga perfume. Asa man tugikan? Kaya di na ta dito mong istorya, no? Pero, ingon ana ba? Lisod. Lisod i-prove imong sarili. Mo nang kada desisyon ninyo karon. Pag-isip gyud mong tarong. Amen. Nagpakita kini kung anong importante nga kita magkinabuhi nga dili ta masawayan. Kay dili ni temporary lang, kini tanan mubalik ni sa atua. Nya kasagaran ra bagyod basta barugan nimo ang tama naagyo nay bayad. You pay the price. Para kay Jesus, gilansang siya sa cross. He paid the price. Si Joseph, nidagan, niikyas sa sala. He paid the price sa iyahang pagkamaayo. Unsay nahitabo sa iyaha? Napriso na noon. Diba? Usay di ta kasabot ba sa atong kinabuhi? Ngano nagkahitabo ang mga butang nga dili dapat? Lord, nagsunod man ko nimo na unsa naman noon eh. Nagtinarong man ko, si Joseph nagtinarong. Pero unsay nahitabo? Napriso. You know what? Mupadayon lang yun ka ba? Padayon lang. And then imong isip, kakauban nimo si Jesus. Maski unsay mahitabo nimo, dili yun kaniya pasagdan. Unya, ginatanaw ka lang ni Jesus ba? Nga, worthy ba ning tawhanan ni? Karapat-dapat ba ni siya saligan? Nga gamay lang kayo nga pagtayog sa iyahang kinabuhi, mga test, lust. Imagine, wealth, power, name, ang gihatag kay Joseph. Mauday na ang kapalit, basta ang lust, talikdan nimo. Ang wealth, talikdan nimo. Nya mo ingon ka nga, napriso na noon ko, wa man ko'y sala. Yes. Kung naakakaroon sa sitwasyon sa imong kinabuhi nga nganong wala ka kasabot, kinahanglan mo pasargyog ka ana. Ayaw pagpabilin diha, stuck. Do not be stuck there. Kailangan jud ka mupasar ana. Kay because a promotion is being prepared. Hallelujah. Gusto mo i-promote sa Ginoo kung kamo makapasar anang inyong mga pagsulay karon. Amen. Palakpakan nato tumboy nga Dios. Mao nga una ka magdesisyon, unsa ingon ako? Ampuan sa nimo. Kung tama ba imong buhaton o dili. Amen.
Okay, number 2, point. Basa ta. Right choices may not always be easy. Sa Bisaya, usahay, lisod pilion ang tama. Apan, maukini ang sakto nga buhaton. Di ba? Basahon nato sa Bible. Matthew 7:13-14. Basa, sulod kamo sa masigpit nga pultahan. Kay luag. Usbo nato kusga please. Kay luag ang pultahan og lapad ang dalan padulong sa impyerno. Sayon kayo mo atog impyerno, buhata lang imong gusto. Walay kahadlok makasala. Luag ang dalan. Og daghan ang nagaagi ni ana nga dalan. Sa 14, basahon nato. Apan, masigpit ang pultahan og lisod ang dalan padulong sa kinabuhi nga walay katapusan. O gamay lang ang nagasubay ni ana nga dalan. Ang pagsunod sa insakto, usahay, magkinahanglan tag sacrifice and courage. Unsa to? Sacrifice og courage. Basta magbuhat kag insakto, hinumdumi na. Dili sayon, magpili og tama. Kinahanglan na ay sacrifices. So dili ka mo ingon na nang dapat dili kay kung naglisod ta dili ni sa Ginoo. Tanggalan ninyo na nga mentality ha. Kay walay dili nato himuon si Jesus nga magician. Amen. We have to work and live quietly with our hands. We have to work hard. Faithful. Amen. Tanaw na to. Sa Joshua 24:15. Basa please. Kung dili kamo andam sa pag-alagad kaniya, pagpili karong adlawa kung kinsay alagaran ninyo. Ang mga Diyos-Diyos ba nga gialagaran sa inyong mga katigulangan didto sa Mesopotamia, o ang mga Diyos-Diyos ba sa mga Amorihanon dinhi sa yuta nga gipuy-an ninyo karon? Apan alang kanako ug sa akong pamilya mag-alagad kami sa Ginoo. Amen. Si Joshua, he stood firm. Unya nag-declare gyud siya. Anyo, kanus gisulti ni Joshua. Di ba? Ganina si Moses, ingon ako, di ba si Moses, dili na siya kasulod. Kagiinan siya sa Ginoo hangtod diri ka lang. So, gitawag niya mga tao, gitapok niya. Gitagaan gyud niya serious. Serious nga pagpili. Pilian ninyo ang kinabuhi. Ibig sabihin, pilian ninyo ang Ginoo. Maski glisod. Kaya nibalik na pud lagi sila usa. Diyos. Di ba? Ang usahay, ang kapobrehon makahimo sa inyong hagbuhat og dautan. Ang kadato pod, usahay, makabuhat po kag dautan. Di na makaganag simba. Nga naman, I don't need God. Bastante naman ko. Abi tagaan daw kag cancer bisayawa. Makasagang baday ka. Di ba? Dili si God ang mohatag og cancer. Pero nawala ang proteksyon. Nga naman, wala naman ka sa kabubuton. So nawala ang protection. Naghulat na lang si God. Anak, tawag ako. Kaya I told you, gentleman ang Holy Spirit. Dili siya mamugos. Kung imo na siyang i-reject, padaplin lang po ng Ginoo. Okay lang anak. Naaragid ko ha, nara si Papa. So ang yawa, nara na. Ingay ulo. Ako na ni, tusuk-tusukon ko ni, cancer, kini, dakuan. Muna siya. Wala na'y proteksyon. Kay wala ka sa kabubuton. Muna na ganitay sakit, dili gyud ta mamasangil. Although dili magyud ta ng sakit. Usahay katiguangon na gyud. Tigulang na gyud ta, sakit nato mga tuhod. Of course, magdeteriorate na gyud ta. Di ba? Even si Jacob nabuta.
So niingon si Joshua nga bahala na unsay mahitabo, mutalikod mo sa Ginoo, isalikway ninyong Ginoo, pero ako ug ang akong pamilya magpadayon jud mig pangalagad. Ingon ana ba pod mo? Halimbawa naka sa imong gitrabahuan. Unya nay temptasyon kay ang imong mga barkada dito gainom. Tungits sa padiha. So, pag di ka mo apil, murag, so man niya, weirdo man ni tawanan ni. Nya mo agi, ay, nanang santo. Di ba? Di sila ganahan sa imuha kay weirdo. Igsoon, maskin pag ingnon kanila weirdo, mas ikaw na lang nabilin nga magbuhat og tama. Buhatag yun ang tama. Amen? Amen? Okay, na ako'y testimony. Sa Manila, niadto mi kay namalit kog perlas. Unya, dili man ako personal nga gamit, nangita kog baratohon. So pag adto na ako, sige, pangita yung barato. Nakaadto kog isa ka tindahan. Nagihatag yun yung barato sa kuha ang perlas. So, sa daghan ako gipili, gibalik, gibalik, kanina po. Kana tuluan na, kani unom ana, naglibog na siguro siya. Okay? So, pagkahuman, binayranay nami, nanlakaw na ko. Lakaw na. Paabot na ko sa unahan, naku lang, nidaghan manuon niya akong kwarta. Imbis kay gikambyuhan ko. Akong gikwinta. Lugi gid siya. Kabalo mo, nibalik yun ko. Gibalik na ako sa iyaha. Yun ako, kisa iyang pangalan, si Emma. So, pagkahumanin ako, sobra man imong kambyo sa ako. Siya, ha, bakit? O kani, o tanan na, ay, hala, thank you, ha? Abi ni maigsoon, nag-isip yun ko. Ingon ako ba ning kuhaon? Narabagyoy gaba. Nagikarma. Sowing and reaping, usay mo itanom, imo ginang anihon. Nya magdigosyo bi ako? So ilahaon niya kung dayaon pug ko, sobra pa sa ako ang gikawat sa iya. Tapos gitagaan ako niya discount. Dili pa ba ko malipay anak? Kawaton ko pa ba ning gamay nga kantidad? Gisulayan lang ka. Nagtanaw ang Ginoo na bes Jesus tapad nimo. Gibalik na ko. Kabalo mo, maskin pag every year mo adto ko dito, di ko niya makalimtan. Pagka next year pa man ko mobalik, tapos dili siya makalimot sa kuha. Pasagdan na ko niya diha magpili. Sige usap mga gagmay, mga butingting diha, dili niya tanan. Sige, ilagay mo lang dito sa tabi. Ana na lang. See? Ana na pag masaligan ka. Amen? So ibalik yun na nimo. Last, number 3. Point 3. Right decision bring right harvest. Ang sakto nga desisyon magdala og sakto nga ani. Tanaw nato sa Galatians 6:7. Ayaw ninyo limbungi ang inyong kaugalingon. Walay tao nga makalimbong sa Dios. Kay kun unsa ang gipugas sa tao mauusab ang iyang anihon. Okay. Every choice is a seed that determines your future. Ang tanang desisyon ninyo mura nagliso. Ngayon ang ginatanom, someday mo ani gyud mo ana. So, kung magtanom kag maayo, someday mo ani gyud kag maayo. Amen. Asa nato na nga sample tanawon? Kaniganahan kay kuaning kinabuhi niya. Dito sa nakita nato na sa Book of Ruth na nasa Old Testament niya, 4 man na ka chapters. So dito nimo makita balami kay siya basahon, love story. Okay. Si Noemi, usa ka babae nga Israelite gikan sa Bethlehem. So wala pa si Ruth ha, si Noemi pa ni. Si Noemi iyang mother-in-law. Nya naa may tagutom, famine sa Israel. Okay? So si Naomi ug si Elimelech ug iyang duha ka anak nga lalaki nanibat
Sa Israel, si bata diri kay watay makaon diri, way panginabuhi diri. Tinggutom, wala na'y ulan. Sana lang niya itong buhaton dire. So ni sibat. Adto sila sa Moab, isa ka langyaw nga nasod. Okay? Kaning ilang duha ka anak ninagko na human nakaasawa. Tanaw na to bilang mga asawa. Mga Moabites na sila. Kay taga Moab man. Okay? So Moabite. Isa diha si Ruth. Karon, namatay si Elimelech, ang bana ni Naomi. Namatay po diyang duha ka anak nga lalaki. Tangguulan, no? Nagdesisyon na lang si Naomi nga mo, uli na lang ko sa Bethlehem, oy. Wala man ko diri parente. Di ba? Wala na ko'y bana, wala ko'y anak, wala ko'y mga apo. Kay syempre na, kumbaga ba, adto kag Amerika, wa kay parente didto, nangamatay na mo tanan, ikaw na lang nabilin, di mo uli, yung ka. Karon, giingnan niya, iyang duha ka daughter-in-law, panguli na mo sa inyong pamilya. Pagminyo na lang mo. So, kani si Orpa, ni uli. Pero purting hilak, palangga kay nila ni si Naomi. Pero, si Ruth, wala yun ni uli, ni hilak na noon, ug taman, niya ingon siya, bisan asa ka muadto usab ako. Ang imong katawhan, mahimong akong katawhan, ug ang imong Dios, mahimong akong Dios. Okay. Ganina, si Naomi to, di ba? Namatay ang anak, namatay na iyahang bana, wala siya parente dito. Tapos si Ruth, muadto siya sa lugar nga siya na po'y walay parente, tigulang na kayo iyang giubanan, ug mamatay ni, magunsa man ko dito. Tanawa, di ba? Baliktad na, no? Ana na igsuon. Kung ikaw gusto ka gyud magbag-og kinabuhi, talikdan gyud nimo ang tanan. Dili ka pwede maingog gamay-gamay lang. Karon isa ka kaha. Ugma isa ka stick na lang. Dili na pwede. Pag ikaw magbag-o, talikdan gyud nimo ng tanan. Kay magdesisyon gyud ka nga biyaan ko na ng tanan. Dili na ko muhikap ana. Kay diri na gyud ko, mutahod ko, musunod ko kay Jesus. Tanawa si Naomi. Wala siya biyae. Next. Giunungan siya. Giatiman siya sa iyang daughter-in-law. Kay naay nakita ang iyang daughter-in-law. Lahi lagi ni sila. Lahi lagi ni ilahang Dios. Kami ang among Dios kay amo ang trapuhan, among sanina-saninaan. Pero sila, pag naga-worship sila, sa espiritu ug sa kamatuoran. Unyang ilang mga kinaiya lahi. Naay nakita si Ruth. Muto ringon siya, mamo uban ko nimo. Ang imong katawhan mahimo na nakong katawhan. Mao bitaw na nga igsuon kung kinahanglan gud ka magbag-o. Kinahanglan ka muhawa ana nga atmosphere. Kinahanglan ka muhawa ana nga environment. Kay para makasoar high ka, then do it for the glory of God. Usay makaingon ta set up lang. Kay Joseph, asa siya? Gipromote siya sa langyaw nga lugar. Si Ruth, usay nahitabo kay Ruth. Kabalo ba mo? Natungod sa iyahang pagkamaayo. Gibuhat niyang maayo, giatiman niyang tiguang, wala siya nag-isip nga naibayad. Tiguang na, walay nahot, byuda pa. Next. Itagaan siya sa Ginoo. Og, ulitaw nga, kanang may edad na ba? Unya, dato kaayo. Si Boaz. Unya, kabalo mo, si Ruth, ang iyang anak, ang pangalan, si Obed. Si Obed, ang amahan ni
Jesse. Si Jesse ang amahan ni King David. Wow. Ingon ko nagbasa ko ni ganahan jud ko kay ani nga love story ba. Hala kuyawa sa Ginoo no. Dili gyud siya mamili no nga holy. Balaan kay ka nga babae. Ang ginatan-aw day sa Ginoo ang atong kasing-kasing. Kana bitong tinud-anay ka nga mga lagad. Maayo kay ka sa imong isig kaingon. Wala ka nanikas. Wala kay tao nasakitan, wala kay natamakan. Unya tinud-anay, bahala na Lord. Di na ko mag-isip anang ugma unya unsa pa na diha. Basta Lord, mga lagad ko nimo. Seryoso ko Ginoo. Dili jud ka pasagdan sa Ginoo. Kuyaw mo reward ang Ginoo igsoon. Tanawa siya, nahimo siyang lineage ni Jesus Christ. Siya ang gihimong great grandmother. Lola. Wow. Grabe nga dungog. Bisan walay kasiguruhan. Si Ruth mipili nga mopabilin kang Naomi og misalig sa Ginoo. Talik din ang imuhang karaan nga kinaiya. Talik din na biyain ang imong pagkachismoso, pagkachismosa, pagkahimantayon, pagkatikasan, biyain na tanan, imong bisyo, biyain na, wala na'y lami, temporary lang na, nga kalipay. Dili na makahatag sa imuha og tinuod nga kalipay. Ang kwarta, dali ra kayo huruton ang kwarta. Dali na gyud kayo huruton, daghan kay mapalit. Amen. Unsay lesson makuha nato diri kay Ruth? Kinahanglan ta, faithful ta, magmatinud-anon ta, maski naglisod ta. Kinahanglan og sacrifice, og kailangan og courage. Amen. Og magkinabuhi ta nga matinud-anon. Amen.